Dugay man kan. Okay, here we go. Ika 17th day sa Backliners team. Nami karon sa Sagpang, Maluko, Manolo, Fortich, Bukidnon. Kauban ako akong gagaw si Dodong. Ato ang first nga artistang hilaw way back year 2014 no? 15? 15. Tas kani atong cameraman kana day among runner man na siyang unsan sa tawag sa mo? Lugoon mangga. Sa lugoon man ka. Sakit. Bitaw karon ang amo nag-prepare mi dinhi namin nag-overnight kay medyo layo-layo gid siya sa kabiasnan ang lugar. So para dili kayo sakit sa among likod dunya ang kainit sa adlaw among gibuhat nag-overnight gid mi dire. Para makasayo mig laag karon nag-prepare na siya actually ang sa tong giluto dong. Manok na saya. Laag nadala naman na siya kuan kay manglaag lagon magito lang balay lagyo kayo. Oh manok nga Bisaya. Oh, the best kayo. Yung sa pagkuha. Kuan yun sa pagkuang manok. Ipakatulog ang tagi. Ipakatulog ang tagi ano yung manok dayon. Oy na si Pimpe mo tanaw mo. Pim. Oh grabe yayang ibog. Amping mo diya. Diara kaya ngay naguli diri kay maro man kagi COVID. Mara yan ba. Ha? Sa yan na-trap. Apang. Na-trap sa Oh. kuan. Tas karon guys, amo mong isuroy sa kuana sa area. Kung unsa itsura sa balay sa bukid, unsa na sa palibot. Actually gikan sa among na akong gitindugan karon kay makita na ko ang layo kayo ang area sa ingon nila Manolo Fortich layo di na maklaro sa kubig kana bi. Randira. Manolo Fortich down na siya dira nga area layo kayo. Tapos magwa na may madunggan diri nga sakyanan nga moagi. Tas gikan sa among balay nga diri may may buhos man na ang silingan kay to sa pikas nga buntod. To sa pikas buntod layo gi kayo. Ikaw kung kan karon ta dali. Si Henry. Pwede na. Tara. Tara nga unsa man nga. Oh, si Henry. John Henry, pero mas mayong Henry. Isuray ta mo sa sa payag. Sa payag. Kasi yung ano dire. Mara siya. Si taga ni gali si Nong Virgilio Presores. Ay, Presores ba tama ba? Oo. Virgilio Presores. Oh. Mambalay niya. Sa likod, ang abay ani mo ni ang gitawag nato nga buhos. So unsa ning buhos? Ang buhos, tarong nga diri akong kuan bod. Ang buhos diri makita ang mais sa uma. Diri kasapod sa buhos kung daghan ng harvest diri pangsulod dira. Pangsulod diri sa mani. Yeah, mga manok good. Tapos nadiri po din. Nadiri mga pugaran. Hilingri mga pugaran sa manok. Na. Nya kung sa bukid nga style gyud natay inani. Ani. Kay kung magdakop tag manok ipasulod na to diri. Nako extra cellphone. Ngano? Diri. Balik ta. Diri. Kani siya. Muni siya ang gibitay nila. Actually sir ani kay mais. Pwede ni siya mais nga ibinhi para itanom. Pwede pod ni siya dungan pagaling. Gituyo siya bitay ingon ani kay para dili makuan, dili makasulod o dili makaon sa mga igsoon Henry. Naman sa tunga delikado di makuha. Yan ito lang ginahimo dire. Hindi. Kung na mga pagkaon sudan ibitay nato dire. Ba? Way makasulod yung mga igsoon Henry. Siyempre ang abuhan. Nasa no. No nga dire ako naglabad nagtalaban. Kung sukon ka sa katanawan na karon. Kani po do luwag na siya nga para ng sugkay sa kanon, labi na kanang tinughong bitaw mo, kailangan mong tinughong. I-mix na siya dito. RJ Baralin, hello dia Brad. Kani mo sa imo na siyang iukay sa tinughong kani. Asa ba to? Asa mo to gikan dito? Asa dito? So yan lagi kasagara sa mayayaman ani dili ka sila ka-relate. Dili dahil sa gihugasan sa Banggira. Sa likod na siya, gikuag tubig kani. Patanaw Brad. Ayun akong dagway kay mamura nag-virus. Yan. Kani tubig gisalo dire may iba dire sa kusina. Ang tubig gikan sa bubong sa alulod sa Tagalog pa alulod. Ano siya? Taglibot. Tubig sa ulan panghugas ra pud na siya. Kay ang para pang inom dira nga kuan diri ko aon sa CR. CR. Actually din akong
katong CR sa unang panahon dapat unta katong antipolo. Ana, katong mag-CR ka bangag then hulog na dayon puk mo kanay ka na kang murag iko gyud. Karon diri gibutangan lang siya kanang bawol na siya, social na siya gamay diri. Oh. Tapos sa palibot shout out kisa na diri karon. Mayong buntag di Aledski. Mayong buntag Catherine, Quenes, buntag, may buntag pod. Hello di Teresita Viñas, Santoa, mayong buntag. Sa palibot na yun, puros kahoy. Ang dagko di nga kahoy kay ang marang. Marang. Tapos ito, wag na. Kalamansi. Asa na ya? Kalamansi na. Kadako ba sa kalamansi? Kanang sa tungan may yawo. So kita ka gali. Baungon. Malaking limonsito. Baungon ay durian. Naapot sila yung kape. Bukid siya nga paana diya. Bukid nga paana, anak may bukid. Tapos na sapa diya, sapa, der bukid na pod. Tapos sa unahan ato mga bukid-bukid nga kuan, nalig din yung silingan, lagyo kayo. Unya mo na among panduulon karon, among panghatdan og mga ayuda. Usually so far sa Nibawaan, diri nga area murag wala pa kaabot sila diri paglag-lag. Baungon malaking limonsito. Ang nakakuan lang diri guys, kay giabot na si Del Monte dire sa ilang area. Nagkuan nagpinyahan. Oh, daghan kay nga manok na Bisaya oh. So, pwede pa lang ni pangano. Oh, igo. Ini na ya. Ini na rawa. Dili na siya palkatahan. Palkata na, dili mo palkata. Pagkata na gud. Palkata ni. Oh, paingon na po sa palkatahan. So, yan yan puro sa bukid, more on kahoy-kahoy siya pero fresh yung air. Oh, air. Presko kay hangin. Air, Guys, katuda, kauban ako karon steam sa backliners. Munang wa mi nag-wear og mask kay almost 24/7 naming mga kauban sa akong team para maghatod og mga ayuda. So murag excuse me ani nga karon nga panahon. Of course, sumudol mi sa mga gikan sa mga hilit kaayong nami contact sila. We used to wear mask good. Dagay yung lanto mga Japan, uban niya ba? Qatar din. O, tapos sige speakers mo na siya, bukid. Tanan na sa bang nasa diha, for sure, gimingaw na mo sa gimingaw na mo. So at least ano yung live karon makita ninyo nga ang bukid nga kung labi na to sa tong gikan gid sa mga bukid non nga area from Negros sa tong nagdako bitaw sa mga kanang mga bukid-bukid. For sure pag makita ninyo yung live ang palibot gimingaw na mo dira kay ang inyong area karon ya for sure daghan kay mga building. Daghan pag language. Hello dia May Pintak ito daas. Hi idol, watching you here in Ibarik, Japan. Hopefully we will meet you pag makalaag mi diha sa ako auntie. Shout out to my relatives in Bukidnon. Calva family at Maramag grocers and shop. Thank you so much. Hello Mark Briones. Thank you so much for watching. Again na katong ang area sa una usually kani diri kay lasang sabutan kakahuyan. Pero wako kabalo kung I should use the term sad to say kay kuha na pod karon ni Del Monte ang uban nga part diri. Layo na ni siya sa Kabiasnan, suok na gyapon ni siya. Pero nagiabot si Del Monte diri, giabangan ang yuta. Ang pila ka gulod. Here we go. Bago na tanong og pinya. Sa akong naibawan, medyo barato rang abang ani. O pali unta ko makadungog si Del Monte ani makita niya. Daki-daki pod gamay. Daki pod gamay ang abang. Amo na siya. Tuwa sa pikas tong silingan dito sa tong silingan. Tapos pikas bukid. Yan na. Muna atong duulon unya. Try na to kay basin ko lang kahimtang. Kagabi na namin tagaan pero burag risk kayo kay ngit-ngit kay bangit-ngit kayo. Nya among flashlight dala kay gamay ra. So ingon ana lang, thank you so much ha. Oh, ako sa kuan batong basahan shout out. Shout out to Adelpha Magazon Ralos from Cebu City. Thank you so much for watching. And of course, shout out to Umaki Villaflor Marceli. Have I pronounced your last name correct? Marceli or Marceli? Yan. John Day.
Regards kong mayor. Junday, regards kong mayor. Sa niya. Idol, saba, manotis mo ako. Sabar na Junday. Mahal na mahal kita, idol. Pakasal na tayo. Paghilom nira. Yan, thank you so much sa inyong tanan na. I miss Manolo Fortich Bukidnon. Babalik ako dyan soon. From Chantel. Chantel or Chantel Lee. Yan. O, yan. Kauban ako na si Arvin. Si Philip. Muna sila. Nag-ready na sila karon. Guys. Ana mo gabi manok yapon nga Bisaya. Karong buntag manok na sad nga Bisaya. Murag madukdukan na mi sa tag-iya dire kay pag naimo tingog sudan. Nya ako makaaban kay behave karon. Urban wa gyud cook lang sa inaa. Nagsakit lagi ni ko no, nagsakit ang dugan anin niya nga. Ban kong bulkit wait tanduay dire. Na, shout out po rin ko kay Kuan. Ito giani nga sakyanan. Felix Labandero. Ang yang sakyanan among na huslan. O di ba ingon niya libre ra daw ko nun, di siya magpabayad bisag piso. And of course, shout out ko sa ako mga sponsors dira ha sa sulod sa nasod o sa gawas sa nasod. Di man gid sila mosugot i-mention ilang ngalan pero thank you kayo sa inyong tanan. Gikan sa team sa Artistang Hilaw, sa akong team, Boy Bulkit team, thank you so much. Sa Germany, sa taga Netherlands, Hong Kong, Japan, Australia. Asa pa to din ako man din sa Japan. Kung sa ilan lang yung mga nasod akong ma-mention siguro kay bawal mo daw i-mention nila ngalan. Of course, napunta yung mga supporters down to Davao City, Cebu City. Sa inyong tanan, salamat kayo. Pwede magdungan tag thank you sa ilang tanan. Kuan. Thank you so much Boy Bulkit sponsors. Isa. Kuan, pagtatandanan. Kuan bilat ka bokero na isa ani. Pas dundun digdo. Nalibang man siya, nalibang pa siya sa nalibang man siguro. Nalibang. Bitaw magtigo mi among kuan. Actually dili pa ni complete 11 gid mi kabuk backliners na duha ka babae nga tig photos dito gyapon. So far karon ang uban ako diri kay nami 5 day na day duha ka guide sa area. Kaniyo. Kana og katong isa nalibang pa. Namot nalibang pa siya. Anyway, thank you so much again sa among mga supporters. Para sa tawang tanan, sige shout out thank you so much. Thank you so much. Boy Bulkit Sponsors. sponsors. Ba. Again, this is Team Artistang Hilaw, this is Boy Bulkit. We would like to shout out sa tanan namong sponsors dira ha. 1, 2, 3, go. Thank you so much, Boy Bulkit sponsors. Grabe, mura magbuot ta makadungan tanan. Ha? Nangita si Dondo, nangita siya og anungal kay murag nalibang gid siya gikan. Kaya ganun nga, anong halo? Unsa inyong ilong? Muli ang kuan kanang toilet paper sa una. Pilo kini gagi. No kay kagi. Ano nga lang tawag ani man toilet paper sa unang panahon. And of course wala day kuryente, remind mo ni sa naghayag sa mo hatag kahayag kagabi eh. Sibok gabi. Nang ano ngal? Ha? Iloy sa kulis. Nitaw. Thank you so much ha. Shout out ko kay Chichi. Oy, May pagkaigon ng banbagan. Chichi. Jumags. Wala si Jumags diri. Ang power bank na rin Jumags sa mga dala. Hello to the Wood March. Cliff. May buntag Cliff. Ha? Ilan na nakatuig din? Hapit na maluto. Oh. Actually, kita ka rin daon saging. Hindi ko natulog gabi. Isa natulog rin. Ako, kay katuod, daw ay glawas. May suksok pag it's multi-cab. Di na mahigo. Itaw na. Ala. Patay ka nung mirli anak karon. Dra ba, pero ikaw pag nakingisi ana. Bitaw. Kagabi pa na mo, karon nga tuig, kagabi pa na ako na-experience taod na, dugay na gid nga. Kayo taong wa kay madungan nga sakyanan, puros sa gid gangis, puros mga baki.
mga hagok sa nangatulog may mong madunggan. Kusog kayo mga Nag-live ko. Ikaw din, gusto kayo mga ka BD ay. Nag-live ko ba? Naglisod yun, mag-adjust ka na. Laping, ambot mo di laping. Patay yung tulog. Salamat yun, Balin. Gawa akong kawon ba? Patay man tanin nila kalay, bantayin mo tangi patay. Ako na ko ni pikakusog gahago ka BE. So yan mga guys, ika-17 na mga adlaw kanu sa paglaag-laag, wala labot ang mga adlaw nga naigor ami na mutos. Agay na grabe. Na-share na po na nato ang more or less 1,300 di na-share, I mean, naka-share na tag 87,000 sacks. Ay, 1,000. 87,000. Grabe. Grabe. Naka-share na 87. Naka-share na mi og 87 ka sako nga bugas. Ang worth ana niyo kitag 2,200 man kasagar ang price. So almost mga 190,000 siguro may nana. And nakaspa-smile ni mi og kuan, nakapaka-smile na mi og more or less 1,300 ka pamilya. Again na wala namin nag-focus sa mong barangay kung sa pagpangapod-apod kuan nang lag-lagid mi kung asa ang nay nag-recommend sa mo didto list didto wala pa naagtuan. Ginatry gyud naman as much as possible kung makaya namo. Sa munisip. Dili lang sa munisipyo sa sa Manulo eh. Oo. Naputay nag-share pod ta sa uban nga lugar. Ang ginahimo nako kung nako yung mga kaila didto, ginapasen na kong sa ila sila na pod ang nag-apod-apod. Naay mga pictures gyud sa kuha sa tuang mga kuan counter backliners. Naka-share mi sa itaw nga area kay daghan pod dira kayo lisod gyud kaayo gyapon, mga sa bukid-bukid lang gyapon. Napoy nag-share gikan sa Davao. Thank you so much. Ito sa Davao nag-share sa iyang bugas. Sa tuang team murag kuan gyapon kauban ni pa sa backliners nga nasa Cebu. Thank you so much. Igor sila mag-send sila mga pictures. Daghan-daghan na gid na touch ani. And of course, I am challenging everyone, especially sa mga kauban natong pobre gyapon nga bisag pobre ta, kaya pa gid nato mutabang sa mas pobre pa sa tuwa. Ayan na, thank you so much. Thank you so much sa iyong pagtanaw. Maayong buntag.